ang gigikanan sa mga lalawigan sa Gilangkubang rehiyon. Ang matag lalawigan, kaya mo kung sa lalawigan, probinsya. Adunay kaugalingong kasaysayan o kung giun sa pagtukod ang usa ka lalawigan, pinaagi sa bisa sa balaod. Dili matawag syudad kung dili ipasar ang balaod sa mga senador o kongreso. Kita ba mustibi kanang mga Senate investigation, mga hearing-hearing? Iba na mo na sila mga senador o mga kongresista. Sila ang magpasar og balaod aron ilhon ang usa ka lugar nga syudad. So ang bisa sa balaod mo'y pagtukod sa usa ka lugar, pananglit, munisipalidad, syudad o probinsya. So pinaagi sa balaod mahimo kining usa ka. So karon kay ato mang nailhana ang atong 5 ka probinsya, ato na pong ilhunog unsa man ang sinugdanan ngani nganong nahimo man ni siyang syudad. Asa man gikan? Sumubalik ta sa atong kasaysayan. Pero una ta moadto sa atong kasaysayan, ato sang lakbitan ang inyo nang natun-an sa miagi nga quarter 1 o unit 1. So naay mga simbolo na po dire nga pasabot nga kini usa ka anyong lupa o anyong tubig. Makita ang simbolo niini nga letter A, B, C ug D. Unsa man daw ni nga simbolo be? Lapad ang mga patag na yuta sa lalawigan sa Davao del Norte. So unsa nga simbolo ang lapad nga kayutaan? Unsa kay itong simbolo sa patag? Katihinumdum mo? Nako, nakalimutan na ni Juan. Letter C. Yes, C. Naunsa naman mo? Oy, tiguang naman mo. Ako man namuti inyong buhok. Next. Sa blank, makita ang lapad nga baybayon nga angay sa pangisda. Baybayon. Davao Oriental, del Norte, de Oro, del Sur. Asa may mas dagag tubig? Ha? Tanaw ra gud ninyong mapa usab. Asay pinagadaghag tubig? Gipalibutan og tubig. Yes, Davao Oriental. Na dayon ang mapa, dali ra kay na memorize ng mapa sa Davao eh. So Davao Oriental Gilangkuban gyud nagipalibutan og dagat. Next. Number 3. Ang Davao de Oro mao ang gitawag nga summer capital sa nasod. Diba mo summer capital? Pasabutan na kung panahon sa ting-init, ang mga tao mangitaan ning lugar kay magpabugnaw. So ang Davao de Oro gilibutan kini sa A, bukid, B, bulkan, dagat, D, suba. Suba kanang river, sapa, ang sapa gamay nga suba. Ang suba katong dako para sa bangkiruhan, river. Amo na ha? Sa diferensya sa suba ug sapa, ang suba dako, ang sapa gamay. Pwede maligo ang iring, ang iro. So, di malumos kay ang sapa gamay ra. So, ang tubag gilibutan og siyempre kapag summer capital bugnaw ang bukid sa dagat, init man pod. Pero sa Davao de Oro, mas tagan man bukid, kay layo man sa dagat. Tanaw lagi ninyong mapa, una-una dahil ng mapa. Kanang mapa, importante kayo na siya. So, gilibutan og bukid. Next. Lapad ang umahan sa blank tungod sa gipakita nga simbolo nga anaa sa mapa. Lapad ang umahan. Patag dili. Davao City, Digo City, Davao del Norte, Davao de Oro. Ha? Saman? Mas dagag bukid, kay daghan patag, daghan tanom o humay. Asa man? Davao del Norte.
Nadi na ang mga kasagingan, di ba? Sa Davao del Norte. Adto ta sa number 5. Dagang mga langyaw ang gusto nga musakop sa atong rehiyon tungod sa tagas sa mga gambalay, abunda sa natural nga kahimuhaan, layo sa disgrasya, taas nga matang sa panginabuhi. Nganong gusto mangyud ta sa kupon sa mga Espanyol, Hapon ug Amerikano? Sa atong kasaysayan, nag-una na diri ang Espanyol, pinakauna. Sunod ang Hapon, unya dayon Amerikano. Nganong gusto man nila diri? Nga naman, daghan og unsa? Abunda sa natural nga kahimuan, rich in natural resources. Daghang tag kahoy, daghang tag hayop, daghang tag mga lubi, isda, baboy, baka, kanding, manok, na kumplito. Sa pay pangitaon nimo, na diri tanan halos bulawan nata. Kung gusto nila sa kupon ang atong kayutaan, kay daghan sila makuha. So mubalik ta sa kasaysayan, sa gisugdan sa mga lugar sa atong rehiyon sa Davao. Sa Davao, si Gobernador Ricardo Miranda misulti sa sulod sa taas nga panahon natulog ang Davao. Nabiyaan na ang lalawigan. Nausab kini nga sitwasyon tungod sa giyera labi na sa aspeto nga politikal, sosyal ug ekonomikong paglambo. Unsa man day nahitabo sa Davao? Sa panahon manggod sa Espanyol, di sila ka anhi diri. Adlok sila kay naa ang mga Islamic na musukol gyud. Moroland ang tawag sa Mindanao. So ang mga Espanyol, gamay raman sila, muanhi sila diri. Gamay ra kayo, di wa gid sila kaya sa mga nitibo maski pag naslay kanyon. Ang ilahang gamit kay tungod sa daghan, mga matay sila sa pana. So di kay sila kasakop diri dito sa Manila kay naman dito ang ilang pinakadako nga kota katong gimo nila ang Port Santiago. Gimo nila ng ilahang kwartel. So na dito ilang mga pusil na sila kanyon. Pag-abot sa Mindanao, siguro mga 100 lang kabuok nga sundalong Espanyol man diri. Unya naay 500 kabuok nga nitibo. Nay mga pana, nay mga sundang hait kayo, hadlok gid na sila. Wa sila kasakop diri. So mo na nga nabiyaan. Pag-abot pa gyud sa gira, panahon sa Hapon, ang aton kuan diri gisakop og mga Hapon. Una kining Davao daghang kayog saysayan mahitungod sa mga kabilin sa mga Hapon, So mo na nga ang Davao wala kayo tagad sa panggamhanan. Pero pag-abot sa panahon sa 1930, panahon sa Commonwealth, gining Commonwealth mao na nitong gitagaan na taog independensya sa Amerikano. So mo na nahimo na natukod na dayon ang mga chartered cities. Mo nang gitawag nato pinaagi sa balaod nahimong syudad ang usa ka lugar nahimong probinsya. So mo na ang history, mo nang kasaysayan sa atong sinugdanan sa atong pagkasyudad. Mo nang natay araw ng Davao. Nahitabo na sa mga 1930s pa. Ato ra nang may masayran sa unahan. Pakibasa ni nga word unsa ni? Duaw. Duaw. Unsa man ang duaw? Di ba magkadayawan makadungogdag duaw Davao. Unsa man pasabot ani? Sa wala pa miabot ang mga Kastila, nganlan na kini sa mga lumad nga duaw. Bot pasabot kolor sa kape. Kini usara kagamay nga komunidad nga duol sa baybayon sa Suba. Diin daghan nga langyaw nga mga Indones ang gusto nga sakopo ng lalawigan sa Davao. Kabumog Indonesian? So mo na ang kasaysayan. Karon kay niabot man ng mga Espanyol, kining tawhanan ni si Roy Lopez de Villalobos.
Kaniadtong February 2, 1843. Kay balo mo niabot si Magellan unsa patong century? 1521 pa. Nya sa 1843 pa naglayag si Villalobos. Niagi pag 200 ka tuig, no? Bago nasundan og usa ka conquistadores, mo nang tawag nato sa ila, mananakop. So niadto sila diri sa Mindanao, pinaagi na ni Roy Lopez de Villalobos. Tapos Magellan hagbay rato giputlag ulo ni Lapu-Lapu. 1521 pa. Pero kay ginganlan man lagi ni Magellan ang Pilipinas nga mahimong sakop sa Spain. Mao nang ginganlan taog Pilipinas kay ang hari sa Espanya atong panahon na si King Philip. Unya kay sip-sip man ni si Magellan, unya King Philip, wag to ko og dapit sa Asia. Mangita ko lapad nga kayutaan ato ang sakupon. Tagay kog barko 5 ka buok. Agaan siyang barko 5 ka buok. Gay kog sundalo kay sakupon nato ning yuta sa Pilipinas kay daghang kay gold diri. Tinuod na. So giadto nila ang Pilipinas, patay pod siya. Dito ra siya Cebu na human. Aw sa Mactan Island dito namatay si Magellan. Kailan mong Magellan? Paminawan anyong kanta ni Yuyoy ha, kanang March 15, 1621. Paminaw mo na sa YouTube. Dagan mo matunan. So karon, agto ta, fast track ta, 1843, niabot diri si Roy Lopez de Villalobos. Gikan sa Espanya o gisuhid ang amihanang bahin sa lalawigan. Sa paglabay sa panahon, nahimo kini nga karaga. Gikan sa ngalan sa klase nga alimango nga makita sa lugar ang kagang. Kita na mo kagang? O alimango. Kaniadtong 1913, fast track na punta. 1913 dayon. So gikan sa 1843, si Roy Lopez de Villalobos. Pag 1913, iabot na po ning mga Amerikano. Gitukod sa mga Amerikano ang Moro Province o Moroland sa Mindanao. Gihimong distrito ang Davao. So ang tawag nila to na dili pa syudad, di pa province, district pa. Pag-abot sa July 23, 1914, gikuha ang Moro Province o gipulihan sa Department of Mindanao ug Sulu nga nahimong unang lalawigan ang Davao. Dito pa nahimong province. Pagngalan nato Department of Mindanao ug Sulu. Okay? Ibalo ka ba sa mga balaod nga maghatag og gahom sa pagtukod og bagong mga lalawigan? Diba itong gisgodan ganina nga dili may mong syudad kung wala ipasar ang balaod. Muna'y gibuhat sa Kongreso. Okay, paminaw. Timana na to niya. Ilitok dabi Local Government Code of 1991. Local Government Code of 1991. So kini ang usa ka balaod. Sa lalawigan sa Davao del Norte, gimugna ang Republic Act 4867. Pakisulat daw na be kanang Republic Act 4867. Kana lang akong gilinginan ang inyong isulat sa notebook. So unsa nga Republic Act? Timana nato ni nga nagbuo sa lalawigan sa Davao del Norte, Republic Act 4867. Niadtong Mayo 8, 1967. Naimong opisyal nga lalawigan ng Davao del Norte nga gipirma ni Presidente Ferdinand E. Marcos, ang senior ni, ang papa ni Bongbong. Adunay napulo og 3 ka munisipyo: Asuncion, Babac, Compostela, Kapalong, Mabini, Mawab, Mungkayo, Nabunturan, Panabo, Pantukan, Samal, Santo Tomas ug Tagum.
Niadtong Mayo 6, 1917 nadungagan og 6 ka munisipyo ang lalawigan: Carmen, Kaputian, Maco, Montevista, New Bataan ug New Corella.